Aware ba mo sa inyong blind spot? Usa ka higayon ni ana, ako ug ang akong kaubang pari nagkasinabot mi nga manihapon sa gawas for a change bali. Apan nalangan ko kay nagsigi kog pangita sa akong antiyohos. Busa giapas ako sa akong kaubang pari didto sa akong kwarto ug giingnan ko niya. Tanaoy, kalangayan ba nimo? Ug mitubag ko sa pag-ingon, time sa kadyot kay nangita ko sa akong antipara. Ug gikataw-an ko niya dungan sa pag-ingon, anaa man sa imong ulo ang imong antipara. Mga igsuon, dili baya tanang butang dayag sa atong perspektibo. Naay mga butang nga kita mismo dili makakita, apan tataw kaayo sa panglantaw sa uban. Mao kana ang realidad sa kinabuhi, hinungdan nga usa sa mga gawi ug kinaiya sa tao nga hamtong mao ang kapasidad sa pagdawat sa mga komentaryo nga makapalambo gikan sa uban. Ug kini usa sa maanindot nga pagpakita sa tinuoray nga paghigugma. Mao di ay nga sa atong ebanghelyo karon ang atong Ginoong Hesus nagsaysay og sambingay mahitungod sa buta. Tungod kay ang matag usa kanato sa usa o nagkalain-laing paagi, buta man tungod kay anaa may kitay gitawag og blind spot. Sa ato pa di ay ang unang hagit nga atong mabitbit karon mga igsuon mao kini. Gidapit kita sa Ginoo nga unta abli kita nga makapangangkon nga dili ko makakita sa tanang anggulo ug nga ako unta akong ikalipay o ang pagdawat ug mga feedback nga makapalambo gikan sa uban. Dugang paniana, ako usab maisugon og sinsero nga magpadayag sa akong hunahuna alang sa kalambuan sa tanan. Bililhon kaayo kini tungod kay kita baya kunong mga Pilipino maikugon kaayo. Dili mo prangka, apan kusog kaayong manglibak. Amen? Mahisama unta ta kang Kristo, matinuoron og andam nga mopadayag sa hunahuna in a sincere and non-judgmental way. Ug mao ni mohatod nato sa ikaduha ug katapusang punto on being non-judgmental. Ang ebanghelyo mipadayon pag-ingon, ngano imo mang bantayan ang puling sa imong isig katao nga wala man gani ka nakatangtang sa troso nga nagbabag sa imong kaugalingong mata. Kini pasumbingay ni Jesus sa mga tao nga mahukmanon sa iyang panahon. Kinsa nagpamaymay apan di ay utro usab nga salawayon. Gibadlong ni Jesus ang ilang pagkamahukmanon ug ang ilang pagtigpakaaron ingnon. Ug gidapit sila nga mahimong masinabtanon ug maluluy-on. Sa atong kaugalingong kinabuhi usab mao ni ang katapusang challenge nga atong mabitbit karon. Ang Kristiyano di ay balanse ang iyang kinabuhi. Dili siya mahukmanon, apan dili sab siya konsentidor. The Lord is not asking us to tolerate people. Instead, He asks us to love people. Kay unsa man di ay ang love? Matud pa ni Santo Tomas de Aquino, to love is to will the good of the other as other. Sa ato pa di ay, obligasyon nato ang pagbadlong ug pagsaway. Apan himuon nato kini sa paagi nga mahigugmaon
ug dili mahukmanon kay kita ra ba mismo dili pod intawon perpekto. Busa sa atong pagpadayon ning santos nga misa, pangayoon ta sa Dios ang grasya nga unta kita ayuhon gikan sa atong pagkabuta. Kay naabaya gyud tay blind spots. Ug pinaagi sa atong pag-agakanay sa usag-usa, makalampos gayud unta kitang tanan as pilgrims of hope, paingon sa langit nga atong sangputanan sa hingpit. Amen. Nanindog palihog, nagatuo kami